Suskoy, ay nagpangilat, surrender na dito. Kini kay murag away ni ribalera og ni Rinel Kistas. Suskoy, kagamay ni mo ramak ang sa ahap. Kaniyar ka, murag ang kuwang masakil ka. Kadali lang ba? Kadali lang. Sama ka pre, nagutsa man ka diha ah. Ikaw may nag-unsa pre, naunsa may ginabuhat dra. Nausa man ka pre nga. Ginasukod-sukod nako ba kay nako ipapanday diha ah. Speaking of panday pre, kabalo ko mo panday. Kabalo ka mo panday. Ay, natural. Okay, dirito may istorya ka init kayo dire. Uma ka naging mga kabalo mo ka mo panday diha. Pre kaya nimo dira magbuhat og sign Ay, sus, kaya kay pre. kanang ipokpok jud ibutan dito sa may sign. Kaya kay na. Sa unsa pa naka-design na? Ang gusto man gud nako pre, pabuhatan nako na siya og kapihan ni Pareng Ray. Kana pre, warag nindot ginamit trada pre. Medyo complicated kay na siya pre, pero nindot kay ni siya nga negosyo kung masugdan na. Tama gina pre ba kay business minded kay ka pre. Dikit ba kay marato tanaw sa naman ka. Uy, itanaw ra gyud nato kung sa nindot idugang diha. Ay, bahala lagi na. Ay sa pre, murag bag-o lagi kang ligo ron asa atong lakaw. Kabalo ka pareng remong naligo ko. Ngano man dabe? Nakoy sika karo atuan. Ano si gawin na chika manguyab ka? Ay, natural. Nguyab bay. Manguyab ka chika. Binuang mo na yung muha, di ka budagan ang chika makita si muha. Matay simudagan. Wa ka nagsalig ng dagwaya. Wa nagsalig, mura magkikag maglogos ug dagway oh. Atay ka koy, nakagawas na day kag presuhan. Sige gubos person. Nabuang naman siguro ka. Asa di ka di ba? Ikaw man tong ikaupat gipangita nga wante. Uy, buyag ka diha. Kaka ramen taong ka lamok ra ako makayag patay doy. Ay patakag istorya. Abi no ikaw tong ikaupat ba kay bulaw-bulaw pud pero. Say bulaw. Kagamay ra nig bulaw ako aw nga. Ang ilaha nga mura nam kay itong naglukdog taya. Suskoy, ay nagpangilat, surrender na dito. Kini kay murag away ni ribalera og ni Rinel Kistas. Suskoy, kagamay ni mo ramak ang sa ahap. Kaniyar ka, murag ang kuwang masakil ka. Kadali lang ba? Kadali lang. Nung sa man mo nga, nagplano pa ko pining sa akong negosyo ba baka bisit na makamalas mo. Sige basangil oh. Murag akong tao, ba't naman kamaya? Stilanan pagpuyo ragod mo. Protesa. Unsa day mo negosyo pareng Ray? Suskoy, di ka karelit ani, kay dili ni kawat. Gara nagkayet ba? Uy! Uy! Puyo mo ba? Ang gudo.